Praise God, maayong gabi sa mga anak sa Dios. Amen. Praise God, karong gabi una manapod ni ang higayon alang kanato nga magtuon ta sa pulong sa tong buhi nga Dios. O before ta magtuon igsoon, ato na ta sa ato ang church declaration. Okay, sabay ta. Today, I receive all that Christ died to give me. His abundant life, limitless grace, boundless mercies, divine restorations of youth and overflowing provisions. Today, I take hold of all God's blessings, healings, and miracles. I shall be transformed from glory to ever-increasing glory, and victory to overwhelming victory. And I will enter the promised land of the believer's rest, seeing His mighty restoration in each and every area of my life. I proclaim that I am God's beloved, His highly favored child, His powerful servant, and His overcoming champion. And because I am blessed overflowing, I will be a blessing to all. In Jesus' name, Amen o Amen. Praise God. Karong gabi ng mga igsoon, magtuon na po ta sa pulong sa Ginoo og ato ang foundation text atong pagkuhaon diha sa Matthew chapter 28 verse 20. Ang pulong sa Dios nagaingon. Diya, tudluin ninyo sila sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Hinumdumin ninyo nga kauban ninyo ako kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Magampo ta sa pulong, amahan na mga langit noon, mapasalamaton kami nining matahong nga kagabion. Salamat sa kahigayunan nga kami makakaton magtuon na usab sa imong pulong o karon amahan among ginaila nga kung wala ka wala gid may mahimo among gi-acknowledge mong balang espiritu mo magapadayag sa among taliwala karong gabion na sa mga pinasahi nga mga pagpadayag ikan sa kalangitan. We honor you, Lord, in Jesus name we pray. Amen o amen. Praise God. Karong gabion ng mga igsoon atong tun-an ang pulong sa atong buhi nga Dios og ang ato ang tema nga atong paghisgutan is mo na siyang ginaingon nga ang insakto nga pagpanudlo alang sa pagkat-on. Ingon yung mga Kristohanon, ingon yung mga nagatuo kay Kristo igsoon sa karon nga panahon, ang pulong sa Ginoo nagadasig kanato sa pagtudlo sa mga katawhan sa atong mga palibot, ilabi na ang pamilya sa New Covenant in Christ tungod kay in these last days gusto sa Ginoo nga kita nga iyang mga katawhan maging responsive or maging sensitive ta sa tingog sa balang espiritu nga gusto niyang kung unsay gusto niya ipaabot sa iyang mga katawhan mga igsoon. Og dinhi sa kalibutan ingon nga mga magtotoo atong itudlo ang pulong sa Ginoo ug unsa man atong itudlo kanang kamatuoran nga gikan sa atong buhi nga Dios nga mo'y maghatag sa tuwag kasiguruhan, paglaom ug kaluwasan sa atong kinabuhi. Manang kung imong tan-awon ang Lucas kapitulo 20 bersikulo 21 ayan siya kung imong tan-awon dinhi ang mga tawo nga nagapangispiya kang Kristo ayan siya nangutana kini mga espiya kang Kristo Jesus. Ayan siya magtutudlo nasayod kami nga husto ang imong gipanulti o gipanudlo o wala kagay gipalabi bisan kinsa hinuon ang kamatuoran mahitungod sa kabubuton sa Dios alang sa mga tao maugayod ang imong ginapanudlo. Kung imong tan-awon si Kristo igsoon, ang iyahang ginapanudlo sa iyahang panahon is kung unsa gyud ang kamatuoran, kung unsa ang makahatag og kanang tinuod nga paglaom sa atong kinabuhi igsoon ug ang iyang ginatudlo mao lang gyud ang kabubuton sa Dios, kabubuton sa Amahan alang kanato nga iyang mga sumusunod igsoon. Sa atong pagpanudlo ingon nga mga naa diha kang Kristo ingon mga always ginapakaon sa pulong sa Ginoo kay kitang tanan gina-encourage mo kita dili lang man kay kami nga mga pastor ang mutudlo sa inyo ha, dili lang man kay kami nga nagatuon sa pulong kundi kitang tanan nga nakadungog tungod kay gusto sa Ginoo nga himuon kanyang andam tungod kay in these last days adunay dakong pagabuhaton ang Ginoo nga ang iyang mga katawhan, ang iyang mga pinili, ang iyang mga tinawag, iyang pagagamiton alang sa pagsangyaw, alang sa buluhaton nga dako kaayo nga giandam sa tong buhi nga Dios, alang sa pamilya nga iyang gipili og giluwas mga igsoon. Muna sa atong pagpanudlo dili ta moingon nga mutudlo sa uban nga adunay kaisog kundili sa atong pagpanudlo sa pulong sa Ginoo inubanan sa kaluoy. Kung imong tan-awon ang Marcos 6:34 ingon siya sa pagkanaog ni Jesus sa sakayan nakita niya nga daghan kaayo ang mga tawo nga nagtigom didto ug naluoy siya kanila. Kay mura sila mga kardero nga walay magbalantay, busa gitudluan niya sila og daghang mga butang.
Kung imong tan-awon sa kinabuhi ni Ginoong Hesukristo igsoon, sa iyang pagpanudlo ug tungod sa iyang passion, sa iyang kinabuhi nga maong pagtudlo sa pulong ug ang pagdala sa grasya sa ebanghelyo sa grasya, makita sa iyaha ang pagkamaluluyon, makita sa iyaha ang desire nga motabang sa mga katawhan nga iyang gipili o gitawag igsoon. Muna sa atong mga Kristohanon usab karon, sa atong kinabuhi usab karon nga mga Kristohanon, gikinahanglan or atong i-practice ang atong kinabuhi, ang atong pag-share sa pagtudlo sa pulong sa Ginoo nga ubanan sa kaluoy o makita sa uban nga kana nga kaluoy dili imong pagpanikamot kun dili grasya sa Ginoo, kusog sa Ginoo nga gikan sa grasya sa Dios nga may naghatag niini aron mabuhat nato ngadto sa uban igsoon. Munang sa atong panahon usab karon, magatudlo ta sa pulong sa Ginoo ngadto sa mga katawhan nga moalagad ngadto kaniya tungod kay nasayod ta nga ang Ginoo hapit lagi siyang mobalik, ug sa iyang pagbalik iyaha ginang kuhaon, iyahang i-rapture ang mga katawhan nga iyang gitawag ug iyang gihimong tinun-an o mga disipulo igsoon. Muna kung imong tan-awon ang Marcos 10:44 hangtod sa 45 yan siya. O kung kinsa kaninyo ang gusto nga mahimong pangulo, kinahanglan nga mahimo siyang ulipon sa tanan. Kay bisan pagani ako nga anak sa tao, wala mo anhi dinis kalibutan aron alagaran, kundili aron mo alagad o mohatag sa akong kinabuhi sa pagtubos sa daghang mga tao. Kung imo tan-awon igsoon sa atong pagpanudlo, atong tudluan ang mga katawhan nga moalagad ngadto sa Ginoo, ibin kita nga nagatudlo moalagad ngadto sa uban, dili kay alagaran kun dili kita ang moalagad ngadto sa uban ug mohatag sa atong panahon, sa atong treasure, sa atong talent ngadto sa uban, tungod kay in these last days igsoon gamiton ka sa Ginoo nga mutabang sa uban, gamiton ka sa Ginoo nga mo share sa pulong sa uban, gamiton ka sa Ginoo nga moalagad ngadto sa uban ug dili lang kay alagaran igsoon. Muna sa kinabuhi ni Kristo igsoon, nianhi siya sa kalibutan, iyang gipakaubos sa iyang kaugalingon, wala siya nianhi aron alagaran sa daghang mga tao, wala siya nianhi aron alagaran sa mga parisyo or mga apostoles o mga disipulo, kung dili nianhi si Kristo aron sa pag-alagad, aron sa pagkabot, aron sa pagpili o pagtawag ug aron sa pagsiguro nga ikaw ug ako masiguro ang atong kaluwasan ngadto kaniya igsoon. Munang si Kristo gipaubos siya iyang kaugalingon, iyang gihatag ang iyang kinabuhi ning alagad siya diri sa kalibutan tungod og alang kanimo ug alang kanako igsoon. Alang kanamo nga mga pastor usab, nag-serve mi sa Ginoo dili tungod kay nangandoy mi og naa mi sweldo, dili tungod nangandoy mi nga daghan muhatag sa mga kundi ning serve mi sa Ginoo, ning alagad mi sa pulong sa Dios tungod kay ang among ginaisip, among ginahuna-huna ang kalipay nga among madawat ingon nga balos gikan sa atong buhi nga Dios, kalipay nga amo mong makita nga mga katawhan sa Ginoo nga nagakadasig usab sa pagpangalagad, nga adunay kausaban sa inyong kinabuhi, nga na-enjoy ninyo ang mga panalangin nga gisaad sa pulong sa Dios tungod kay inyong gihawiran sa inyong kinabuhi igsoon. Kung imong tan-awon ang unang Korinto kapitulo 9 bersikulo 16 hangtod sa 18 ingon siya diha, wala ko ipasigarbo, kay imong tan-awon sa Apostol Pablo ingon siya, wala ko ipasigarbo ang akong pagwali sa maayong balita, kay mao kini ang akong katungdanan. Kung imong tan-awon ang kinabuhi ni Apostol Pablo igsoon, matud pa niya sa iyang pagwali sa maayong balita. Kung imong tan-awon sa laing chapter sa Biblia, makita mo ito nga sa tanan ng mga apostoles, mga disipulo, mga apostoles, si Apostol Pablo ang grabing paghago, grabing mga naagian, pero wala niya giigsipayan ang tanan tungod kay iyahang ginapangandoy nga masinatian pa niya og makabot og masabtan pa gyud niya kung unsa gyud ang gibuhat ni Kristo alang sa iyang kinabuhi ug alang kanatong tanan igsoon. Ug niya pa mao kini ang akong katungdanan. Giisip ni Apostol Pablo nga iyang katungdanan ang pagwali sa maayong balita. Tungod kay nasayod siya nga sa diha nga pagwali niya sa maayong balita, iyahang masinatian kung unsa ka maayo ang Dios sa iyang kinabuhi. Iyahang masinatian nga dili wala gid siya pasagdai sa Ginoo. Muna siya dili mahimo nga dili ko kinibuhaton tungod kay alaot ako kung dili ko iwali ang maayong balita. Ngano nakaingon man sa Apostol Pablo nga alaot siya kung dili niya iwali ang maayong balita.
tungod kay igsoon sa diha nga gitagaan kag task sa Ginoo, sa diha nga ang balaang espiritu kanunay nagaingon sa imuha niya dili ka mo response sa tawag sa Ginoo. Kinsa gihapon ang maalaot ikaw kay nganuman ang imong kasing-kasing mo usahay mawad-an kag kalinaw, imong kasing-kasing usahay mawad-an ka og paglaom, usahay ang imong kasing-kasing mawad-an og kagana sa pag-alagad tungod kay mahimo kang gahi sa pagtawag o sa calling sa balaang espiritu igsoon. Mo na nakaingon sa Apostol Pablo nga alaot siya. Kung imong padayonon sa verse 17 siya, kung nagwali ako tungod kay mao kini ang akong gipili nga trabaho. Nganong nagwali si Apostol Pablo igsoon, nganong gibuhat niya tungod kay kana gihimo niyang passion, iyang gihimong trabaho, iyang gipili o iyang gihigugma ang pagwali sa pulong sa Dios igsoon. Ang gusto ipaabot ni Apostol Pablo nga hika nato. Gusto usab ni Apostol Pablo gusto sa pulong sa Ginoo nga mahimo kang andam o imong i-desire sa imong kinabuhi nga ikaw andam nga mo share sa pulong sa Ginoo o mo andam nga mo sinati sa pagkamaayo sa tong buhi nga Dios. Sama sa gina-desire ni Brother Daniel, makita nako nga na kanang iyahang calling o kanang iyahang gasa siya mismo ang ginalab na niya ang pag-share sa pulong sa Dios tungod kay naagi daw kalainan ug naay maayo nga kasinatian sa iyang kinabuhi nga iyang na-enjoy igsoon. Yan siya. Kung imong tan-awon sa atong padayonon, yan siya, in verse 18, yan siya, unsa karon ang balos nga akong mapaabot nga sa Apostol Pablo sa iyang pagwali, sa iyang pag-share sa maayong balita. Si Apostol Pablo wala siya nagapaabot og balos nga gikan sa tao nga sweldohan siya, nga i-comfort siya, nga i-provide ang tanan niyang pagkinahanglan sa tungod kay nagwali siya. Kung imong tan-awon mao mo gid ang dapat unta, pero kung imong tan-awon ang ginaisip ni Apostol Pablo ingon siya, ang giisip ko nga balos mao ang kalipay. Kung imong tan-awon igsoon, ang ginapangandoy ni Apostol Pablo nga balos gikan sa iyang pagwali sa mayong balita is mao ang kalipay nga sa akong pagwali sa mayong balita wala ko nagpasuhol bisan tuod ug may katungod ako nga magpasuhol sa akong paghago sa pagsangyaw sa maayong balita. Unsa ginapaabot ni Apostol Pablo? Ang kalipay. Kami usab nga mga pastor, wala mi nangandoy nga sweldohan mi apan ang among kalipay nga makita nga kamo ning grow diha sa pagpangalagad sa tong buhi nga Dios, nga kamo nakasinati sa pagkamaayo sa Ginoo, nga kamo nag-enjoy sa mga blessings sa diha nga nag-share mi sa pulong sa Ginoo ug inyong ginahawiran ug inyong ginalakwan ug inyong gina-apply ug inyong ginasana gina-practice inyong kaugalingon ug karon nasinatian niyo ang pagkamaayo. Usa ka kalipay alang kanamo nga mga pastor nga mo share sa inyo sa maayong balita, sa tinuod nga balita nga maghatag og paglaom ug kagawasan ug kasiguruhan sa kinabuhi sa mga katauhan nga gipili sa atong buhi nga Dios igsoon. Munang ingon nga mga pastor o ingon nga mga Kristohanon, atong tudluan ang tanang parte sa lawas sa mga butang nga makaayo sa lawas igsoon. Kitang tanan sa akong gi-share sa inyo atong last Sunday, nag-share ko sa inyo about mga gasa o kita mga parte sa lawas. Kita adunay bili o adunay importansya sa parte sa lawas ug ikaw parte sa lawas. Ingon ang pulong sa Ginoo nga magtinudlo ay ta, magtinabangay ta tungod kay kung sa akong gibasa sa inyo ha, nga kung adunay isa nga maulawan, kitang tanan maulawan kay kitang tanan parte sa lawas. Kung adunay isa nga magul-anon, kitang tanan mahimong apektado. Kung adunay magkalipay, kitang tanan mahimong apektado tungod kay usa kita ka parte sa lawas ni Kristo igsoon. Mo nang magtinabangay ta, magtinudloay ta kung unsa ang makaayo sa pamilya o sa lawas ni Kristo igsoon. Ang Tito 2 versikulo 4 hangtod sa 8 ingon siya, aron makatuon ng mga batan-on nga mga babae kung unsaon nila paghigugma ang ilang mga bana ug mga kabataan o kung unsaon nila pagtimbang-timbang kung unsa ang maayo o dili. Ingon siya, ug aron sila makatuon sa pagkinabuhi nga putli sa pag-atiman sa panimalay, sa pagbinuotan ug sa pagpasakop sa ilang bana. Ingon siya, aron nga walay makasulti ug dautan batok sa pulong sa Dios nga atong ginatudlo. Ingon siya, tudluan nato ang mga batan-ong babae kung unsaon nila paghigugma ang ilang mga bana ug mga kabataan, kung unsaon nila paghandle ang matag usa. Dili lang kay mga minyo igsoon ang atong mga young teens, ang atong mga kabataan, ang atong mga young people, mo na atong gina-practice ang pamilya, ang atong lawas karon
nga itun-an tudluan tungod kay gusto sa Ginoo nga walay ikasaway sa iyahang sa ato ang sa pulong sa Ginoo nga atong gina-share ngadto sa uban igsoon. Gusto sa Ginoo nga makita sa ato ang kinabuhi ang pagkabuutan o kanang pagkamaobsanon o kanang dili pagsulti og dautan ngadto sa uban ug ang pagdasig o ang pagtimbang-timbang sa kung unsa ang maayo o dili alang sa kaayuhan sa atong pamilya igsoon. Muna nganong gusto sa Ginoo nga i-practice ta, nganong gusto sa Ginoo nga tudluan ta or pahinumduman ta sa mga maayong butang tungod kay usahay sa atong kinabuhi pag makita ang dili maayo, mapansin unya na sa uban ug makasulti sila og dili maayo sa pulong sa Ginoo. Tungod kay igsoon, ang kinabuhi sa tao, ang mamahimong resulta ana usahay dili maayo, usahay maayo. Kung nagasunod ka sa pulong sa Ginoo, kung gina-practice nimo ang pulong sa Ginoo, ang mahimong resulta na sa imong kinabuhi, maayo ug makapahimuot na sa tuong buhi nga Dios. Muna sa verse 6 ingon siya, dasiga usab ang mga batan-on nga mga lalaki nga magtimbang-timbang kung unsa ang maayo o dili. Kinahanglan nga mahimo kanilang panig-ingnan sa pagbuhat og maayo. Ingon nga mga pastor, ingon nga mga magtotoo or mga believers, dinadasig ta sa pulong sa Ginoo nga mahimo tang maayong panig-ingnan ngadto sa uban sa pagbuhat og maayo. Dili kay ingon nga ikaw pastor, ikaw na hinuon ang mag-leader nga ang mga katawhan magbuhat og dili maayo. Sama sa gi-share ni Brother Daniel atong last Wednesday. Nga ingon siya sa pipila ka tuig gikan 2013 hantud karon wala gid siya nakadungog nga kami nga mga pastor diha sa NCIC nagtudlo sa ilahas pagpakasala. Tungod kay ang tinuod nga grasya igsoon, dili gyud na siya license to sin, dili gyud na siya nagtudlo og pagpakasala. Kung dili nagtudlo hinuhuna sa insakto nga pamaagi alang sa pagpahimuot sa atong buhi nga Dios ug alang sa kahimutan sa mga tao nagpalibot sa atuay igsoon. And siya, verse 7 siya, kinahanglan nga mahimo kanilang panig-ingnan sa pagbuhat og maayo. Pag matinud-anon ka o pagseryoso sa imong pagtudlo, siguruha nga ang imong gipanulti husto ug dili masaway aron ang mga tawo nga nakigbatik kanato maulawan ug wala sila ikasulti nga dautan mahitungod kanato. Ingon mga magtutuig son, inadasig ta sa pulong sa Ginoo nga atong i-practice atong kaugalingon sa dili pagsulti og dautan, ato i-practice ang atong kaugalingon nga husto ug dili masaway ang atong kinabuhi, seryoso sa pagtudlo, maayong panig-ingnan, matinud-anon, maayo sa pagbuhat ug maayo ang kinabuhi ingon nga believers igsoon ba makita sa uban, dili man ingon nga ikaw gyud ang maningkamot, ikaw gyud ang maghago, kundi mag-rely ta sa pag-istorya or sa giya sa balang espiritu. Tungod kay ang balang espiritu igsoon mao gyud ang atong giya og siya lang ang nasayod kung unsa atong padulngan, kung unsa ang atong ugma, kung unsa ang posibleng mahitabo sa atong kinabuhi ug siya lang ang makatudlo sa ato sa adlaw-adlaw aron kita mahimong kahimut-an sa mga tawo nagpalibot sa ato ug sa mga tawo nga nagasunod sa ato igsoon, especially ang atong buhi nga Dios. Mao na ang mga butang igsoon nga gusto ipaabot sa Ginoo sa ato karong gabi una. Ug sa atong pagtudlo ngadto sa pulong sa Ginoo, ngadto sa mga katawhan nga nagsunod kanato, siya dili ta magbaton og dautan dili sa atong kasing-kasing, dili ta maghunang-huna o dili maayo ngadto sa uban. Ato silang tudluan nga i-practice ang pulong sa Ginoo ug dili magbutang ug dili maayo silang sulod silang kasing-kasing tungod kay kanang mga butang nga mao kana ang usahay makapahilayo kanato ngadto sa Ginoo ug makapawala sa atong ganas pag-alagad ug sa pagdaig sa atong buhi nga Dios tungod di ana mga butanga. Ingon siya sa Hebrehanon chapter 3 verse 12 to 13. Ingon siya diha, mga igsoon ko kang Kristo, pagbantay kamo nga dili kamo magbaton og dautan sulod sa inyong kasing-kasing nga mao ang makaluya sa inyong pagtuo hangtod nga mahilayo kamo sa buhi nga Dios. Ayun siya, magbantay daw ta nga dili kita magbaton og dautan sulod sa atong kasing-kasing. Unsang klase nga mga dautan? Kanang adunay pagduha-duha, kanang nagsige na lang kagbantay sa imong sikataw, nagsige na lang kag hunahuna og dili maayo, kana bang usahay makaingon ka nga wala naman siguro ni Dios tungod sa mga problema nga imong nasinatian, kana igsoon usa na nga makapawala sa atong
akadasig sa pag-alagad, makapawala sa atong gana sa pagdaig, makapawala sa atong gana sa pagsimba sa atong buhi nga Dios. Ayun siya, bantayan nato na igsuon nga dili ta magbato ni ana mga butanga tungod kay dili na makahatag og kaayuhan sa atong kinabuhi. Ayun siya in verse 13, ayun siya, ang angay ninyong buhaton, magdinasigay kamo matag adlaw samtang may panahon pa. Ayun siya, magdinasigay ta, ingon nga parte sa lawas ni Kristo, ingon nga kita mga tumutuo, ingon nga kita nga mga gitawag o gipili sa Ginoo, siya magdinasigay ta, magtinabangay ta, tungod kay sa atong panahon karon igsuon, daghang mga panghitabo nga usahay makapawala sa kadasig sa mga katawhan sa Ginoo, makapawala sa pagdasig, sa pagsimba, usahay nakapokus na lang ta sa atong trabaho, usahay nakapokus na lang ta sa atong mga problema adlaw-adlaw, sa atong mga kasinatian adlaw-adlaw, o ingon siya igsuon, kanang mga dautan nga ginabutang sa atong kasing-kasing is muna ang makapahisalaag kanato tungod sa sala. Yan siya, aron dili ka mo pahisalaagon sa sala nga makapatig-as sa inyong kasing-kasing. Sa diha nga magbatong imong kasing-kasing og dili maayo igsuon, gamiton na sa sala aron pahisalaagon ka o patig-ahon ang imong kasing-kasing mo nang usahay ang tao, usahay ang Kristohanon mawad-an na sa ganas pag-alagad tungod kay nagbaton sila dili maayo silang kinasuluran o gigamit ka na sa sala aron mahimong gahi ang imong kasing-kasing umuwad-an na sa ganas pag-alagad igsoon. Muna sa atong pagpanudlo karon igsoon ingon mga anak sa Ginoo, atong itudlo kung unsa ang ginatudlo ni Kristo. Ang pangutana diha, unsa ba ang ginatudlo ni Kristo? Okay, praise God. Muna ang atong sa basihan karon sa atong pagtudlo sa pulong sa Ginoo ngadto sa uban. Tungod kay kung unsa ang ginatudlo ni Kristo, mo po na ang atong itudlo ngadto sa uban aron madasig sila, aron magkaroon sila paglaom o kasiguruhan sa kinabuhi. Unsa ba ang ginatudlo ni Kristo? And siya, ang tanang nagabuhat sa kabubuton sa amahan, mo iyang inahan, igsuon, o mo iyang pamilya. Ang Matthew 12:50 ingon siya, kay si bisan kinsa nga nagbuhat sa kabubuton sa akong amahan, sa langit mao ang akong inahan og mga igsuon. Mamahimo kang parte sa kinabuhi ni Kristo igsuon, sa diha nga imong ginatudlo kung unsa ang kabubuton sa amahan. Praise God. Ang pangutana diha, unsa ba ang kabubuton sa amahan? Siguro mayon sila nga amo man tong 10 commandments pastor, mo to ang kabubuton sa amahan nga moy atong sundon, mo to atong adlaw-adlaw nga tumanon. Pero kung igsuon ko imong tan-awon ang Biblia, dili kadto ang kabubuton sa amahan alang kanato nga iya mga pinili o mga tinawag. Unsa di ang kabubuton sa amahan? And siya sa John chapter 6 verse 40, and siya, kay mao kini ang kabubuton sa akong amahan, nga ang tanan nga nagaila og nagatuo kanako makaangkon sa kinabuhi nga walay katapusan ug banhawon ko sila sa katapusan nga adlaw. Unsa ang kabubuton sa Dios amahan? Nga kitang tanan motuo ug muila kang Ginoong Hesukristo. Kaysa atong pagtuo ug pag-ila kang Ginoong Hesukristo nga Dios ug manluluwas sa atong kinabuhi, siya ang maghatag sa ato kinabuhing walay katapusan. Og matud pa niya, banhawon ko sila sa katapusan nga adlaw. Sa katapusang adlaw igsoon sa pag-abot sa pagbalik sa atong buhi nga Dios, walay lain nga makahatag sa tuwag kasiguruhan, walay lain nga makahatag sa tuwag paglaom nga kita makaangkon sa kinabuhing walay katapusan ug mabanhaw ta uban sa atong buhi nga Dios, kundili kadto lamang nagatuo ug nagaila ug nagasalig sa finished work ni Jesus dito sa cross more than 2,000 years ago. Moingat ka nga pastor, ang akong binuhatan maayo naman ko. Grabe naman ko, daghan naman ko gitabangan. Angayan ako nga maluwas, angayan ako makasulod sa gingharian sa langit. Angayan ako nga makabaton o kinabuhing walay katapusan. Igsoon, dili na mo'y basihan. Ang basihan para makaangkon ka sa kinabuhing walay katapusan o banhawon ka sa Dios sa katapusang mga adlaw. Imuhalang ilhon si Jesus nga manluwas sa among kinabuhi. Imulang tuuhan ang iyang gibuhat dito sa cross, that tapos niya ang tanan, gibayran niya ang tanan, giluwas kaniya pinaagi sa iyang pag-antos aron ikaw mahimong matarong, aron ikaw makabaton ug magkaroon og kasiguruhan nga ikaw makasulod sa gingharian sa langit ug makadawat sa kinabuhing walay katapusan. Maura gyud ang basihan igsoon. Wala gyud siya nagatan-aw diha nga maayo kag binuhatan, daghan kag natabangan, kun dili ang iyang gitan-aw
kung nagaila ba ka kang Kristo nga Dios o personal nga maluluwas sa imong kinabuhi o nagatuo nganha kaniya igsoon. Mao gyud ang basihan. Hallelujah. Kaya nga naman kung wala ka nagtuman sa kabubuton sa Amahan o wala ka diha kang Kristo, wala ka sa pagtulon-an ni Kristo, ingon matud pa sa pulong sa Dios, wala kanimo ang Dios. Ang John, 2 John chapter 9, chapter 1 verse 9, ingon siya, ang wala magsunod sa mga pagtulon-an ni Kristo apan nagatudlo hinuon og dugang pagtulun-an mahitungod niini, wala kaniya ang Dios. Ayan siya? Ang wala nagsunod sa pagtulun-an ni Kristo, wala na gani, nagtudlo pa og mga pagtulun-an nga lahi sa gitudlo ni Kristo, wala kaniya ang Dios. Praise God. Kini atong ginatudlo kay ron igsoon sa atong pag-ila kang Ginoong Hesukristo o pagtuo kaniya, mao kanang usa ka butang na maghatag sa tuwag kasiguruhan. Apan ang tao nga walay Kristo, ang tao nga wala nagsunod sa pagtulon-an ni Kristo ug nagatudlo pa hinuon sa dili mamaayong butang, delikado ang iyang kinabuhi igsoon. Padayon na to. Apan ang nagasunod sa mga pagtulon-an ni Kristo, anaa kaniya ang Amahan o ang anak. Kung ikaw nagatuo o nagaila kang Kristo, anaa nganha kanimo ang Amahan o ang anak. O kining ginatudlo ni Kristo igsoon, atong amo sa ginatudlo nga anak kaninyo igsoon, kining maayong balita nga maong grasya sa Dios, mao kini ang pagtulun-an nga wala gibuhat-buhat lang og tao, kundili gikan kini sa Dios. Munang dili nato ikaulaw ang pagsulti, ang pagwali sa maayong balita tungod kay matud pa sa pulong sa Ginoo, kini ang gahom ngadto sa Dios, gikan sa Dios alang sa pagluwas sa uban. Ang ikaduhang Timoteo 1:8 ingon siya, busa ayaw kaulaw sa pagsugilon sa uban mahitungod sa atong Ginoo. Ug ayaw usab ikaulaw nga napriso ako dinhi tungod kaniya. Hinuon pakig-ambis sa mga pag-antos tungod sa maayong balita, pinaagi sa tabang sa gahom sa Dios. Unsya, dili nato ikaulaw ang pagsugilon mahitungod sa atong Ginoong Hesukristo. Nganuman, naa diri ang sikreto aron kita mo enjoy sa mga panalangin sa Dios. Naa diri ang sikreto aron makabaton o kaluwasan ang mga katawhan. Naa diri ang sikreto aron magkaroon kag paglaom o kasiguruhan sa imong kinabuhi igsoon, kining pagsugilon sa maayong balita. Ang maayong balita nga naa kanato, dili ni siya binuhat-buhat og tao. Kay ang Galatians chapter 1 verse 11-12 yun siya, gusto kong masayran ninyo mga igsoon nga ang maayong balita nga akong gisangyaw kaninyo dili binuhat-buhat lang sa tao. Wala ko kini madawat gikan sa tao, o walay tao nga nagtudlo niini kanako, kundili si Kristo gayud ang nagpadayag niini kanako. Kung imong tan-awon ang kinabuhi ni Apostol Pablo igsoon, si Apostol Pablo lang ang apostoles nga wala sa dihang buhi pa si Kristo, wala nag-uban kang Kristo, o wala siya kaayo naswito sa kung unsa ang ginapanudlo ni Jesus sa iyang panahon. O katong 12 ka apostoles, nasayod sila sa mga ginapanudlo ni Jesus. Pero sa Apostol Pablo, wala siya nasayod sa kung unsa iyang ginapanudlo. Pero kung imong tan-awon, ang iyang ginawali, ang iyang ginatun-an, ug mausab na ang itong ginawali karon ang atong ginatun-an, mao kana ang Ibanghilyo, mao kana ang maayong balita nga naghatag sa tuwag kasiguruhan. Kaya verse 12 siya, wala ko kinimadawat gikan sa tao, ug walay tao nga nagatudlo niini kanako, kundili si Hesukristo gayud ang nagpadayag niini kanako. Unsa di ginatudlo ni Apostol Pablo? Nga ikaw ug ako naluwas pinaagi sa grasya. Nga pinaagi lang sa grasya kita makasulod sa gingharian sa langit. Pinaagi sa tong pagtuo, pinaagi sa finished work ni Jesus dito sa cross. Sa pag-inyag, it is finished, natapos na ang tanan. O gidaog na niya ang tanan, gihuman niya ang tanan, aron ikaw ug ako magkaroon sa kasiguruhan o paglaom o tinuod nga kalipay o kinabuhi diha sa atong buhi nga Dios igsoon. Kay kini nga maayong balita
mao kini ang gahom sa Dios alang sa pagluwas sa iyang mga katawhan. Ang Roma 1:16 ingon siya, dili nako ikaulaw ang pagsangayaw sa maayong balita, kay mao kini ang gahom sa Dios sa pagluwas sa tanan nga nagatuo, una sa mga Hudiyo ug sunod sa mga dili Hudiyo. Kining maayong balita igsuon nga mao ang gospel o ebanghelyo sa grasya iyang gipadayag pinaagi ka Apostol Pablo atong ginatun-an karon o atong gina-share ngadto sa uban, mao kini ang gahom sa Dios. Ang gospel of grace o ang ebanghelyo sa grasya mao kini ang gahom sa Dios alang sa pagluwas sa tanang nagatuo. Wala siya ingon dito nga ang ebanghelyo sa grasya mao kini ang gahom sa Dios alang sa pagluwas sa tanang nagabuhat. Wala igsoon kundi sa tanan nga nagatuo. Una sa tanan sa mga Hudiyo ug sunod ang mga dili Hudiyo nga moikaw ug mao ako igsoon. Karon kita nga nagasunod ug nagapamati sa pulong sa grasya sa maayong balita nga ginatudlo ni Apostol Pablo ug mao usab ang atong ginatudlo karon igsoon ngadto sa uban tungod kay kini ang makahatag sa tuwag kasiguruhan, tinuod nga paglaom, tinuod nga kalipay ug tinuod nga kadaugan tungod kay kini gitawag nga maayong balita. Maayong balita gyud kay makaingon ka nga pagtuo lang gud, di ba? Pagtuo lang mao ni pinaka the best nga maayong balita. Matawag ba nimo maayong balita ang 10 commandments? Dili. Ay ganuman, pag masipyat ka sa 10 commandments, silutan ka. Pag masipyat ka sa 10 commandments ug matud pa nila, dili ka makasulod sa gingharian sa langit. Kay matud pa sa pulong si Ginoo sa ayang giingon nga masipyat lang ka usa, gamay kaayong balaod, nasipyat na nimo ang tanan. Ug ilalom ka sa balaod, ilalom ka sa tunglo. Kung ato nang basehan igsoon, wala tay paglaom. Pero kining gitawag nga maayong balita nga ikaw naluwas pinaagi sa grasya, mao kanang gitawag og maayong balita tungod kay ang imong pagtuo ug ang imong pagsalig lang gyud ang ginatanaw sa Ginoo ug sa imong pagkapinili ug pagkatinawag igsoon mao gina ang ginabasihan sa Ginoo sa atong kinabuhi. Wala gid siya nagtan-aw sa imong kinabuhi nga maayo ba kadaotan. Apan sa ngadto-ngadto ang imong kinabuhi tungod sa pagkamaayo sa maayong balita, ngayon gipadalangan hika nato ang imong kinabuhi mamahimong maayo sab sa pananaw sa tao dinhi sa atong palibot igsoon. Igsoon sa atong pagpanudlo sa pulong sa Ginoo. Usa lang usab na ako'y usa ka butang nga gusto ipaabot sa Ginoo sa ato sa balanging espiritu. Gusto niya nga maging responsive ta or andam ta nga motubag, andam ta nga mo reply sa tanang pagtawag sa Ginoo. Kay sa atong kinabuhi karon nga ingon nga mga Kristohanon, ang Dios, ang balanging espiritu kanunay naga-istorya sa atoa, kanunay nagatudlo sa atoa, kanunay nagagiya sa atoa apan usahay kita nga mga katauhan sa Ginoo usahay gahi tag ulo ba, dili ta motubag sa tawag sa Ginoo, dili ta mosunod sa kung unsa ang gusto sa Ginoo nga iyang ginapabuhat sa atoa. Usahay ang atong ginatanaw ang atong sitwasyon, ang atong kinabuhi, ang atong trabaho apan igsoon ang pulong sa Ginoo, ang balanging espiritu kanunay buhata sunda kini mo ni siya ang maayo kay maayo ang imong padulungan niini apan kita nga mga tao tungod kay usahay ang atong ginabati, ang atong ginapansin is ang atong feelings, ang atong unod, ang atong lawas nga kung imong tan-awon puros lang dili maayo ang ginatan-aw niini. Ingon siya sa pulong sa Ginoo, sa diri sa kalibutan na ay golden rule. Kana ilang golden rule nga ilang ginabuhat na gikuha na si Biblia. Ang Biblia gyud ang original niya na. Matud pa sa kalibutan nga golden rule nila siya. Do not do unto others if you don't want others do unto you. Insakto man siya kung dili ka gusto nga dili buhaton sa uban nga nha kanimo ang dili nimo kanang bitong kabalo ka nga dili maayo, nga dili ka gusto nga buhaton nila. Ingon siya, ayaw pud buhatan ngadto sa ilaha. Asa man ato na makita? Diya sa Matthew chapter 7 verse 12, ingon siya, buhata sa uban ang buot ninyo nga buhaton nila diha kaninyo. Mao kini ang gusto nga pagtuman sa kasuguan ni Moses ug sa mga gisulat sa mga propeta. Sama sa gi-share ni Pastor Daniel, Brother Daniel atong last Wednesday. Yan siya, sa diha nga nakabalo ka sa grasya sa pagkamaayo sa Ginoo o naga go to the flow lang ka siya, nagpaanod lang ka sa grasya. Muna ginaingon niya ba nga, wala ka kabalo nga
natuman na din nimo ang 10 commandments. Wala ka kabalo, nakabuhat na di ay kani ana. Kining ginaingon diri buhata sa uban ang butin niyo, buhaton nila dinha kaninyo. Matingalan na lang ka nga nabuhat na nimo. Kay kung ikaw ang maningkamot ni lisod kini siya igsuon. Aliman ka buhaton nimo kung unsay gusto nimo nga buhaton sa uban diha kanimo. Unsa may gusto nimong buhaton nila para sa imuha? Gusto ka nga tabangan kanila, gusto ka na i-comfort kanila, gusto ka nga pakanon kanila. Kung gusto na nimo igsoon, buhatan nga to sa uban. Pakana sila, tabangi sila, i-comfort sila, liguna sila, dasiga sila, tudloi sila sa tanan kung unsa ang makapahimo sa tong buhi nga Dios. O sa ingon ana igsoon, diha na to makita ang atong kinabuhi kung nagasunod ba ka sa tingog sa barang espiritu tungod kay mamahimong sayon alang kanimo ang pagbuhat sa ingon ana nga mga butang. Makita niya sa uban ang tinuod nga bunga sa ebanghelyo sa grasya igsoon. Amen. Og salamat igsoon sa inyong panahon nga inyong gihatag karong gabi una. I know and I believe nga ang balang espiritu kanunay nagatudlo kanato o nagadasig kanato sa mga butang nga maayo o makahatag sa tuwag kaayuhan o sa mga tao usab nga nagatanaw kanato mga igsoon. Amen. Hallelujah. Magampot sa pulong amahan na mga langiton. Mapasalamaton kami nining matahong nga kagabion. Salamat sa kahigayunan nga imong gihatag kanamo og sa imong mga pulong nga kanunay nagatudlo kanamo, nagagiya kanamo, nagadasig kanamo og kini nga mga pulong gid magamot gid namo ni sa imong pagpangalagad hangtod sa imong pagbalik. Amo kining kinabayaw kanimo ang tanan tungod kay amo ginaila sa among kinabuhi kung wala gid kami mahimo silyo. Kini mga pulong dili kini makaawat sa among kaaway kundi Lord mahimo nimo ning gabayan Lord. We honor you Lord in Jesus name. Amen. Ang pagpadayon tayo so natutas ato ang communion. Kinsa atong ready, ibayo na ang bread. Sa gabi nga gabi si Jesus mikuha sa tinapay o nagpasalamat siya sa Dios ug iya kining gipikas-pikas ug iyang gihatag siya matinon ug mingon siya. Kini nga pan nga simbolo sa akong lawas, nga antos nagsakripisyo lang kaninyo. Buhata kini alang sa paghandom kanako. Lord Jesus, salamat Lord sa imong lawas, nga imong gi-offer as a living sacrifice Lord dito sa cross. Imong giantos ang tanang kasakitan, ang pagpakaulaw, grabing mga labod, so that by your stripes you are healed. Lord, nagayon kasi mong pulong. 1 John 4:17, kung isa ka karon, mausap kami. Nagpuyo ka diha sa kadagaya, mausap kami, amo ka nang ginaklaim, ginadeklara sa mong kinabuhi. Nagpuyo kang walay kahadlok sa balatian, ni walay balatian, mausap kami. Nagpuyo ka diha sa katarong o kalipay, mausap kami. Lord Jesus, salamat Lord, sa tanan yung magibuhat alang ka namo. We honor you in Jesus' name. Amen. Let us eat the bread that symbolizes the body of Christ. Ibayan na to ang kupa. Sa mga gabi diyan si Jesus magkuha sa kupa. Nung nagpasalamat siya sa Dios, magyaking gihatag siya matinon nagbiyon siya. Kini nga kupa nga nagsimbolo sa akong dugo nga may nagdala sa bag-o nga pinanti nga walay katapusan. Buhata kini alang sa paghandom kanako kaysa matag kaon ug sa matag inom ninyo niini inyong gimantala ang kamatayon ni Kristo hangtod sa iyong pagbalik. Lord Jesus, salamat Lord sa imong dugo. Dugo nga imong giulat dito sa cross sa Kalbaryo. Dugo nga kanunay nagalimpyo sa among kinabuhi, nagpasaylo sa among mga sala gikan sa among pagkabata karon ug hangtod sa among balik ka. Dugo naghimo ka namong ngayon makasulod sa gingharian sa langit. Naghimo ka namong walay bulingkon ug mansa. O diha sa dugo Lord Jesus nagadagay ang makaayuhan ug mga panalangin. That's why karong gabi una among gina-claim dinadeklara sa among kinabuhi nga kanang ang makaayuhan, kanang ang mga panalangin magamanifesta na sa matag sa among kinabuhi. We honor you Lord in Jesus name. Let us drink the wine that symbolizes the blood of Christ. Hallelujah. Thank you Jesus. Thank you Lord. Salamat Amahan sa imong pagkamaayo, salamat sa kalampusan sa mong buluhaton karong gabi una. Salamat Lord sa imong pagpakiuban. Salamat gid sa imong gugmang walay paglubad, imong ginabubo alang sa imong katawan Father. Sa tanang igdulungog nga nakadungog sa akong tingog karong gabi una gid salamat Lord sa imong pag-comfort sa ilaha. Salamat Lord sa imong pulong di mo labay nga kawang sa ilang kinabuhi. Salamat Lord sa imong pagbisita
sa imong katauhan na kinahanglan og kaayuhan. Salamat sa imong pag-ayo, Lord, na kinahanglan og comfort. Salamat sa imong pag-comfort, protection. Salamat sa pagprotekta, Lord, provision, financial, physical, mental, and spiritual, Lord, tanang source of income sa imong katauhan. Ikaw, Lord, nagadagaya, God. Salamat, Lord, sa imong pagkamaayo. Salamat, Father God, even, Lord, ang pamilya sa inyo, covenant in Christ, ikaw nakikuban, gikan sa mga kabataan, young teens, young people, sa mga adult, ug sa mga hamtong, Father. Salamat, Lord, sa imong pagpakikuban kanila, pagdasig o pagligon kanila. Salamat, God. Even, Lord, ang kinabuhi ni Pastor ni Ruth Yatson Castriani, Father. Salamat, Lord, sa pagkamit kanila. Salamat sa pag-provide sa lang pagkinahanglan, financial, physical, material, and spiritual. Salamat, Lord, sa pagdumala ni Pastor ni Senyor Covenant in Christ. Kamagagiya kaniya, alang sa pagpalambo ni ini, among kasing-kasing gunahon na Ginoong magkahiusa mi, Lord, alang sa kalambuan sa pamilya sa Senyor Covenant in Christ. Sa tanang miyembro, Ginoo, sa mga hamtong, Lord, nga nagipangbati. Salamat, Lord, sa pagbisita, God, sa mga kaigsuunan, Lord, nga ikaw ang nagalig-unog, nagatabang kay na, Father. Salamat, Lord. Naso sa Israel, Lord, among ginaduol nga na kanimo, we declare blessing, shalom, salvation, Father. Even, Lord, ang nahitabo sa Ukraine o sa Russia, Father. Lord, your will be done, Lord, para sa mga katauhan sa dito. Even kana, God, nagkakahitabo tungod kay Lord, ano kay dakong plano, Ginoo, ang mga nakasulat sa pulong, God, nagakatuman lang, Ginoo. Salamat, Father. Even, Lord, ang naso sa Pilipinas, Father, we declare that Philippines is for Christ, our President, Lord, ang tanang dumala sa nasod, Father, ang pagkamtarong magahari, ang kaluwasan, magabot kanila, even our mayor here in Davao, Father. Salamat kay Mayor Inday Sara, Father. Salamat sa pagpakikuban kaniya, pagpanalangin kaniya, Father. Salamat, Lord, even, Lord, this coming election, Lord, salamat kay magbutang og mga magdumala, God, nga adunay kasing-kasing nga nagahunang-huna alang sa kaayuhan sa tanang katauhan sa tibok Pilipinas, Ginoo, ug mahadlokon nga nakanimo, Father. Salamat, Lord, sa imong pagkamaayo. Salamat, Lord, sa mga katauhan. O karon ang Dios magapanalangin kaninyo, ang Dios makig-uban kaninyo, ang Dios magasapwang kaninyo gikan sa buhat sa kaaway, o maga-comfort sa inyo, maga-provide sa inyo pagkinahanglan, financial, physical, material, and spiritual, o ang dungog himaya gikan karon ug hangtod sa walay katapusan. Iya lang sa atong buhi nga Dios, nga si Ginoong Hesukristo, ug ang tanang anak sa Dios moingon og amen og amen. Salamat, mga igsoon, sa inyong higayon, inyong gihatag, ilabi na sa pulong sa Ginoo. Kabalo ko nga malang Espiritu kanunay magatudlo sa inyo, ha, sa kung unsa pa ang makaayo sa inyong kinabuhi, makaayo sa dagan sa inyong kinabuhi, makaayo sa tanan panghitabo sa inyong kinabuhi, igsoon. Ug siya lang gyud ang atong sundon, wala nagilain tungod kay siya lang ang asay sa atong kinabuhi. Kita-kita ta ug maadlaw alas 9:30 sa buntag, igsoon. Bye bye, God bless, shalom.